A day in my life as a gwapo na mista og sayo. For today's video guys, kay pesta dayon sa Pikas Barangay. Ang silingan na mga barangay guys. Ug karon nga adlaw, invite dito sa tong amigo. Napadtuon ta sa ilang balay. Salamat dai sa nag-invite sa amo ang Gasco family. Shout out dai sa inyo hadi at tanan no. Ug dili ra dai ang Gasco family ang nag-invite sa ato guys. Daghan ba dai ang nag-invite sa ato Ug pasensya dai sa mga nag-invite sa ako nga wala ko kara sa inyo ha. Mao dai ni ang nag-invite sa ako guys, ang Gasco family. Salamat dai sa inyong pag-invite ug unta hatagan kong daghang grasya sa umaabot ug sa akong pag-abot diri guys. Gi-entertain dayon taniya ug bisag wala pa sulod ang tiyan, tagay dayon ritso. Syempre kay pang pagganas kaon man ko no. First time pa din nako guys nga nakasulod sa ilang balay. Bisag silingan nami nga barangay. Giobserbahan gyud nako guys ug unsa kanindot ang ilang balay diri guys. Grabe, mura mag-resort ug tungod sa kanindot sa palibot guys. Ang shoot sa atong kamera arang lamia. Sa diri nga part guys, gitawag nata ni Ate Marilyn guys. Kapasudlo na ug naaday ko gipananghid sa iyaha. Ate, mag-video ko ta. Siyempre guys, mananghid yun ta sa iyaha nga mag-video. Kaya private yun ni nga dapita guys. Ug dako gyud ko nga pasalamat sa iyaha guys, kanin sugot ra siya. Ug karon, ipakita na ako sa inyo ha guys ug unsa kanindot ang sulod diri sa balay. Sa diri nga part guys, gipasulod namin niya sa ilang kusina. Karon pa ko kabantay guys nga ang ilang kusina dako pa sa among balay. Yan. Sa diri nga part guys, stop talking, stop moving sa ta kay perto na yung gutuma. Effective gyud ay ang gitagay nga tanduay kay hasta akong tiyan gikumot-kumot man. Ako sa ning uban nandiri guys naginusano. Ako sa ning giubanan akong amigo diri guys kaya naginusara na lang. Dako gyud kayo akong pasalamat sa iya sa iyang pag-invite ug sa iyang tibuok pamilya. Salamat kayo ninyong tanante. Diri nga part guys, amo pang ipaabot ang uban niyang bisita. Ang mga kinakusgan niyang bisita guys, di na naabot na. Guman akong suroy-suroy sa mga balay. Ningdong na rin kong simbahan guys para managkot. Maugid niya ang pinaka-importante sa tanan guys. Basta fiesta man ang hisgutan. Ug pag human ako panagkot guys, naglantaw-lantaw na po mga kalingawan. Nay disco ug nay peryahan.